Gini paman na ayat na paman na ay matatago ng mga paman na mga sifat Allah na yung paman na at-tahlil ang tami alutan ay bu pumakhalal na su Allah na nanganan na paman na kapakakasupa kasi ko hukuman Allah at tibo ba ano tawasupakan kaso hukuman Allah na ipakakapiro to mal akakapir so isa kong mga sahabat sa kanya Adi bin Hatim na miyakay sa napaman na mindadar pa ini surah Rasulullah sallam na paman na pumuti ano Rasulullah sallam ang ayat ako na ittakhadu ahbarahum wa ruhbanahum arbaba min dunillah. So Adi na paman na aya pakabtadian para kasabutan tanong tunay butadian na so Adi ibn Hatim na ay asalin na musyrik pag kanyang paman ang mga ahlo maka paman napsimo sa mga barahan. Sangot wa kagaan paman na kiturunan ko Rasulullah kagaan kasugo kasi ko Rasulullah sallam na kes kanina paman na pats kaniyang mga kore sa pugusar sa pamikiran na magagadain na gini agamayran na kapanakot at simba ng utang mga ator mga barahala na dabay ni paman nakabubnara agama na ayabu miyato niya na agama amaran niya paman na katarimo pamikiran niya na nakaran niya ng kumpara suka Christian na mi Christian so Adi bin Abi Hatim. Samuto na so kaya pakataling mo Rasulullah kaya sugo ko Rasulullah na suadi na Christians kanyan. Ugi na sunso kaya na ganyan ko pa man na kaya sugo ko Rasulullah miya nagis mga ayat na miya gisla madiritso. Kasi kanina di na ni bubano ng ito agama. Ay man na suadi na ay last agama niya kung ganyan man kapag-Islam na Christian. Na ito miya naging baso Rasulullah mapumuti na ang ayat. Ittakhadu ahbarahum wa ruhbanahum arbaba min dunillah. Ay man ang ayat sa kubasa tanong maranaw na sa mga Christian ag sa mga Yahudi na biyaluiran sa mga ulama iran ayran simba na sa lako si Allah. Nakaya pa man na so Adi na muta kabubulin ng Arab na diritso siya buti ang mapmamanang tayat. Natigyan ko Rasulullah, ya Rasulullah, inna lasna na'buduhum. Ay manaw to na hay Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na si kumasa ka Christian na kanabo mipsimba sa mga ulama ami. Ang tunay ni sumugon Rasulullah, alaysu yuharrimuna ma ahalallah fatuharrimunahu wa yuhilluna ma harramallah fatuhillunahu qala bala qal fatilka ibadatuhum. Kaya pa man so Adi na ay kasubutan niyang usimba nakasujud. Hindi kasambi ang kasibutan niyang usimba da sujud yung da pruko sirano ni sana po nung bali sirano. Na tinadam yan ang gulo la ko mga ulama ami. Na paya gulo salam to na mapipikas ang tasimbaro. Tiguro salam kaya kini Adi budi tigan so mga ulama o kumasa ka Christian ka napakahalal ni ran so paya ka haram Allah napaskano napakahalal ni mabu pugunutan ni sirano napakaharam ni ran so paya ka halal Allah na pugunutan ni sirano napakaharam ni at tigi dia bala na tingna fatil ka ibadatum na gina ni kapsimbo dito tini kapsimbo niyo kira ay mana yang sebut na no sa kano man na mga orip no Allah nanguta kaunuti ko alla ulama makaklaklaro masusupak yan sa Quran ag ususun na miya simba nga siya kito na ipupakaliw to si ko agama paman na kanabagyang paman na masay man to nga mga ahlul bid'ah man to nakanabi ni paman na nga betadiran ni man to kapaman na tantod na paman na sutigtan no miya ka sobra so karataw kabibidairan kapaman na pagkahalal nila so klaro pa haram. Kenapa nu begitu kapamana pengalin niran sa mga katiru Allah. Kenapa nu begitu kapamana pesengka niran sa mga pada pamana misusubat ko akidah unta parati al-iman. Na kenapa ini pamana ginga pamana so masatan ni manto ko kasipatan ko agama tanu na patut ni manto. Nangunta ka basa ko, aya kisiyap tano si ko agama tano, na aya pagilin ka, kaya miya kadakliman to sa ulaman, nang ngiro sa madaklataw, diyang nakikataw ni pili na Amerikano. Na aya pili ni ko mga ulama, na sa tawa, aya penduluniyar ka na sa Quran ako susun na, o kaya sabuto ng mga sahaba. Di ka sa baliw sa gingat talwa okit. So Quran, ako susun na, ako sukin nalbo ng mga sahaba. Apya pa ng taon na ulam imiyanag ka. Na basta makaliw sa gingat talwa, na natiro ang nasya kito na paman na pansiko duatod dalal pansya kito paman na penulong sa kadadegan ako paman na ima to na paman na tantuiran na paman na pananamaran
paman na ano man kadausun na sa ema kasamin sa mga bidairan. Turon siran wallah kapaman na aging ng mga tao na kaya malilipat siran iso na kaya paman na maratan yung matatagugupos irang kakata-kataw niran na masusupakiran susunod rosal lang. Pero pun mataman ada naketug mga ulama tanong mga marano paman na tanto niya na diindarat sa basa sa mga sahabat. Basta sa pwede na. Dito tayo, over sa sulit, over sa iyaw sarap. Mang inasal, chicken inasal. Pumaninta nira sa Muawiyah. Ada bidak nira na gusto mga siya. Pero pun mataman na paman na tigran na sa mga sahabat at nabaklon wali adubillah. Na'udzubillah min hadil kalimat. So mga sahabat nalangon siran biyantug wallah. Langon siran biyantug wallah. Tagi unta paman nakapagata kaya nga sa paman na umuman, paman ang unta pagatakin kasiran langon ipakakapiruto diritso. Kaso paman na biyantug wallah mga tao na sa kana paman na di ka siran ni pinanito. Nagiman ti paman na pakapta di man. O di pagikter so sabagi kaaya kapagagameran nakapagaidol ay kapag gagameran, nakapagupakat, na paman na, kadadagan na paman na kungan yan. Ayad ni mo ito paman na, pumulo lang. Tarong na, so ini wasiat tarang salam, siya ko paman na, may alo sa hadith yakin niya paman na, kuan, hadith yakin niya paman na, Ibn Sarya. Ang uta paman na, tigro salam, innahu man ya'isminkum, fasayara ikhtilafan kathiran. Fa'alaikum bisunati wa sunati al-khulafa ar-rasyidin. Mata na tigro salam asa makapagintawar kan sa malumalayat. Ayato din ni bidara na sa mga sahaba niya. Na mata na kili ni suka pakabida-bida sa pamikiran. Nakala ba kami bida-bida sa pamikiran, nagpapamikiran na paman na si iko paman nakadunuin ni ako pa kadi ay mapipikiro na si ko agama. Susupa ka suto si ko agama. Na oren uto nabigan tan oro salam sa paman na direction paman anto ni pogitan ka umaylenganan. Atina fa'alaikum bisunnati wa sunnat al-khulafa ar-rasyidin. Ay kapten yun na sa ukitan na gususun ang mga khulafa ar-rasyidin. Ano mula sa hadith? Man kana ala mitli ma ana alaihi wa ashab. Pamanasad na to ay matitinigin na sutinigak na gusutin ko mga sahabak na ginani paman na kailangan sa ngayon masatan yung to na uban yung lipat ya ayad na agama apyura paman na di nga kakadadag na kapti nga sa sunna kapti nga sa Quran na gusto kaya sa buto ng mga sahabak.